Sa matagunos nga mo abot, sa mataglinog ug baha nga mo igo, ana ang mga bayani nga andam mo tabang. Walay kahadlok, walay pagduha-duha, ang Dam Norex Sante! Sha-da-da-da-da-dam-da-dam-dam, Sha-da-da-da-da-dam-da-dam-dam, Siribo, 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 Dam-dam-dam-dam-dam-dam-dam-dam-dam, Siribo-dam-dam-dam-dam-dam-dam-dam, Siribo, siribo, siribo. Sa kabuntagon ug sa kagabion, nagatindo ka lang sa misyon. Kung adunay tawag sa kalisod, dayon-dayon mo hatag og tabang ug panalipod. Sa kabukiran ug kalasangan, sa kadagatan ug kasapaan, maski kusog ang ulan ug hangin, ang EDSER team dili gayud mo hunong. Kumpleto sa kahimanan, hana sa mata kalihokan, disiplina o kaiso, ilang sandigan na lang sa kinabuhi nga ilang luwason. Dam Norex team, paglaom sa katahan, sa kalamidad ug emerhensya, kamo ang kasaligan. Dam Norex team, bayani sa tanang katawhan, sa matag luha ug kasakit, kamo ang kahayag sa kanat ngit. Sinibo, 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 hey! Adunay teknolohiya nga moderno, pagbantay sa peligro nga posible mo abot, sa dagat, suba ug kabukiran, hangtod sa syudad ug komunidad nga puloy anan. Droge sa kahanginan nagalupad, monitoring nga walay kapakyasan, early warning nga lang sa kaluwasan, aron malikayan ng dakong kaduutan. Sa search ug rescue nga operasyon, sa medical ug evacuation, andam pirmi sa bisang nunsang panahon, alang sa katawan nga nanginahanglan og tabang. Dam Norex team, paglaom sa katauhan, sa kalamidad ug emerhensya, kamo ang kasaligan. Dam Norex team, bayanisan katauhan, sa matag luha ug kasakit, kamo ang kahayag sa kanit-ngit. Kung adunay baha nga misaka, kung adunay linog nga miigo, kung adunay bagyo nga miabot, kamo ang unang motubag sa tawag. Walay giatrasan nga serbisyo, walay kahadlok sa peligro, ang inyong kasing-kasing puno sa dedikasyon, alang sa katawhan ug nasudnong katungdanan. Dam Norex team, garbo sa Davao del Norte, kaisog ug kahanas nagkahiusa sa pagluwas sa matag kinabuhi. Dam Norex team, tinuod nga bayani, sa kalamidad ug emerhensya, kamo ang paglaom sa katawhan nga nonay. Sinibo, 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 hey! Usa ka team, usa ka misyon, pagluwas sa kinabuhi. Dam Norex team! Sinibo, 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 sa kabuntagon ug sa kagabion, nagatindo ka lang sa misyon. Kung adunay tawag sa kalisod, dayon-dayon mo hatag og tabang ug panalipod. Sa kabukiran ug kalasangan, sa kadagatan ug kasapaan, maski kusog ang ulan ug hangin, ang EDSER team dili gayud mo hunong. Kumpleto sa kahimanan, hana sa mata kalihokan, disiplina o kaiso, ilang sandigan na lang sa kinabuhi nga ilang luwason. Dam Norex team, paglaom sa katahan, sa kalamidad ug emerhensya, kamo ang kasaligan. Dam Norex team, bayani sa tanang katawhan, sa matag luha ug kasakit, kamo ang kahayag sa kanat ngit. Sinibo, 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 hey!
sa peligro nga posible mo abot sa dagat, suba ug kabukiran hangtod sa syudad ug komunidad nga puloy anan. Roe sa kahanginan nagalupad, monitoring nga walay kapakiasan, early warning nga lang sa kaluwasan aron malikayan ng dakong kaduutan. Sa search ug rescue nga operasyon, sa medical ug evacuation, andam pirmi sa bisang unsang panahon, alang sa katawan nga nanginahanglan og tabang. Damnoret sa team, paglaom sa katauhan, sa kalamidad ug emerhensya, kamo ang kasaligan. Damnoret sa team, bayanisan, katauhan, sa matag luha ug kasakit, kamo ang kahayag sa kanhit-ngit. Kung adunay baha nga misaka, kung adunay linot nga miigo, kung adunay bagyo nga miabot, kamo ang unang motubag sa tawag. Walay giatrasan nga serbisyo, walay kahadlok sa peligro, ang inyong kasing-kasing puno sa dedikasyon. Alang sa katawhan ug nasudnong katungdanan, damnoret